Gikonsidera ng case cleared sa Davao City Police Office ang pagpusil patay kang anhinga barangay 9-A Kapitan Roderico Tata Lubit. Sanglit gikasuhan na ang unong ka mga gitudung sospek sa pagpatay sa kapitan. Samtang padayon pa ang investigasyon sa DCPO sa pagpusil patay sa magtiayong sa PE. Si Rodri Salas sa report human sa kapin usa sa pagpusil patay kang barangay 9-A Kapitan Rodrigo Tata Lubit na pasakahan na og kasong murder sa Davao City Police Office Special Investigation Task Group Lubit ang unom ka mga gitudlong sospek sa pagpusil sa kapitan subay nasab sa testimonya sa 11 ka mga witness niadtong Sabado Hulyo 17 na file ang kaso unom ka mga lalaki ang sospek usa niini ang gunman apan wala una sila gipanganlan sa kapulisan Busa gikonsidera ng case cleared sa kapulisan ang kaso ni Anhing Kapitan Lubit. Pumapatak po kasi tayo doon sa kaso ng land dispute doon sa area na kung saan uh, may initial po tayo na naipail na kaso na yung grave threats. Ginahulat na lang sab sa DCPO ang pag-isyo sa korte o warrant of arrest aron nga masikop ang mga sospek. Samtang sa pagpusil patay sa magtiayong attorney Hilda Mahinay o Muhaymen Muhammad sa PE. Ngayong Hulyo 14, padayon pa ang case build-up sa kapulisan. Uh, sa Sapii Copol, uh, hanggang ngayon na uh, marami kasi uh, tayong tinututukan na uh, motibo sa kasong ito. Kasi may mga lumabas yung sa land disputes na nag itong si Attorney Sapi sa mga tenants, squatters. So, isa rin sa tinututukan natin Pangalawa, meron din silang issue ng uh, yung sa homeowners association do sa kanilang subdivision. Subling na nawagan ang mga otoridad sa kooperasyon sa mga nakakita o ang dunay na hibalaan sa pagpatay sa magtiayong sa PE. Aron mga paspas ka masulbat ang kaso o mahatagan ng hustisya ang kamatayon sa magtiayon. Rod Ray para sa Bayan.